Blah. Blah, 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 blah. Crush din niya. Blah, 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 blah. Ah. Tara. Salamat. Peace, Tebia. Tara. Tara, speedrun. Lamig. Crush din no? Oo. Link ka jud niya. Ato siya sa pinakababaw para magtabang. Uy. Ay. Tara. Forward boys, forward. Reconnect naman kung matiisi ko. May lagi dito. Forward. Hanggol kayo ba? Ako lagi siya to, wait. May lagi siya left. To ara. Tubangan na to duha. Guaranteed naman eh. Naganag mga old friends na ko sa Hawkwind, ni baling dula. Oh. Agyato ni Jason nga ba? Kana lagi siya masama. Asa ay kana, bombong. Ano yun? Sid! Peace. Mute pilot! Dito Kabaan na lang. may! Okay, bawa na may. Kuha dyan! Dito, bangan! Kabala na, be! Tubangan, Lagi ni balik ni nga mapa ni. Dapat siya na-reset yun. Ni balik ra lagi nga bon. Oh, wala pa siya na-reset. Wala pa na-reset yun. 24 hours ang reset. Kada adlaw laylay set mapa. Sabi ko kada start. Tagalaw! Ito ni bridge yun. Joy tani ko kada start no. Like basic. Ano? Asa man mo ba eh? Dami tre! Street! Huwag mo kabali! Lo! Ayaw, boss! Katong naman ay. Dire bay. Sakto na ganyan bay. O dia sa kana. Kasi mo right right? Oh, straight lang dra. Flag races, shit fair. Are. Ano ko Dre? Gi. Oh? Go guys. Gi. Okay. Oh, nausam ka diha. Nausam ni usab. Lar gampo. John! Asa man? Kani? Madre yung sa man eh. Pidi. Piste, wala ko sa mina. Ulo! Unya? Let's. Patubangan? Wah! Nice. Gago na dito. Naglut. Nama na yung bug. Ay, ha? Kira! Usay lot! Rope. Ari no. Dire. Oh, tara, good. Hit. Pati kumukha ko nung scope focus eh. Bahala.
Jod! Bayan mo. Amo. Diri. Forward. Ne? Hindi. Balik na siya. Easy. Asam ka pa tong Jed? Asa ta brother? Masaka ta ni brother? Hindi man natamad ah. Yara. Hindi mo ta masaka dra, magunsam ta dra. Yara. Dira. Na ako yung rope o lollipop. Kuha niyo. Puno na ko. Dili dira. Sayang gini guys, promise. Ato kay Jud, brother. Kuha niyo, wala ko. Dira, saka ka Jud. Dira, Jud. Dulu. Yeah, i-invite ako si Kuan Rahid, wait lang. Invite ako balik Rahid, wait lang. Invite ako balik. Invite. Wala may invite. Walay invite. Ako yung ma-invite ni. Ah, okay. Pwede, mushroom. Ano eh? Button mushroom. Di, mapoison ka ng button. Green nata. Kuha ako ninyo. Okay. Dia, sakto na. Oh. Hello? Oh. Hello? Hello? Delay. Busy na iya. Hinay mo net. Ang internet at issue. Busy mo internet. Ha? Isuyop yung mong internet. Net. Jod, kuha ako, Jod. Bugo kita. Pakamatay na lang. Lang. I-revive lang ka na mo. Asa mo? Ari mo re. Brother. Asa mo kaniya? Ge. Saka na sa babaw. Saka na. Gago. Ayaw mo ka ba? Lo. Asa na ka rin? Yawa. Paday. Nato mushroom mo. Kuha ko na. Kana brother ba? Ay, bako slot, di ba? Ano ka slot? Wala. Bako slot. Nako ko. Saka ka rin. Dulo siya. Okay, bawa na siya sa magi. Ay kagago daw. Nag-aamit. Asa na ba? Nigamit siya. Ay balag. Saka na me. Tapas dre! Yan. This! Stick break. Ay bago. Nay butong tong.
Naibag. Ma-refresh siya na. Sa'yo madala. Ma-refresh ako Kalay dasag. Kaya ba yun sa diba eh? I-invite sa seri head. Iyo pa yun eh. Invite sa seri head. Buang nga lewe. Unya siya na i-activate. Bit. Unya ra. Sige. Rin, asa na magalit? Sis. Rehead! Rehead! Asa naman kaya? Pakamatay na lang kay revive ra ka na mo. Mo. Pakamatay na lang lagi. Eh, labayan kag bato. I-revive na ka na mo, ma-full health naman ka. Gikapoy ng iko. Yan na siya upusay. Ay! Bakit? Naano ba ka dira ay? Ay, Udre. Saka na lang. Anti-rope cannon. Ang anti-rope cannon ba Nice. kay pa-horizontal di siya nga ako anti-rope. Kabutong yawa. Horizon? Horizontal siya nga rope. Yawa good. Katong usa ka rope kay pabarog man to siya, pa-vertical. Kani siya kay pa-horizontal. Muding. Yawa no? Dara ko tong usa nga rope katong pasaka nga rope. Diyan. Pakyo yung internet. Pakyo Gag. yung internet. Literal. Pakyo yung talaga. Isip pabida ang internet eh. Kaano ni mong mushroom, ram. God. Oy, nay lampo. Tara. Kamit ka na. Uy, lantern, turn. Panilami, yate. Okay, may Tara. may bandage. Ampo lang daan. May orange nga luggage raw. Ate. May tabakuha sa tagkuhan bay. Invite ba eh? Dito kay putag yung rin. Dito kaya ba no? Gago basa to. Gago, paspas gitu ba eh? Gago. Oh, kamaslide. Giset. Opa! Awa, red. Yellow boy. Ge. Brother. Tanawang usa ka tao dira, brother. Oh, sabang ya. Ha? Naka medkit, RB. Tara, i-heal daw siya. Hold right click. Said, watch me whip. Nya, kamusta ka, Lods? Ay, labuy na ka! Natagak ko gyud siya diha. Yawa na tagak po na. Gago. Yawa. Nay ko Andreo, nay berry Andreo ko na yellow dre na nago no. Nani energy ba yun? Kabugo. Bugo sa buhay na ka. Doon na kayo. Makaon eh. Antidote? Purple ba? Ah, unsa man na green siya? Unsa ngalan? Oy, na cherry din yun eh. Red. Bitaw. Yawa na buhay. Thank you. Yawa! Apay luggage oh. Malagit. Wala ka!
Dari ba to? Saka, wait. Dari. Bay, dire. Ah, di, speakers. Puno na. Dari. Ano ba dyan? Speakers. Agay na. Biskot be. Yari. Basta? Dami ang grr. Okay. Ang grr. I-try kayo na to sa pinaka left read. Ungot akong game ya. I-invite ko balik sa'yo. Uy! Na. Invest si Johnny. Ungot yung game. Invite. I-try na to sa pinaka left read. Eh wala magutay ka ng kuhan good. Katong ano to? Katong kuhan ba? Katong chin rope, chin cannon ba to? Ano lang. Sinrop. Oh. Ay, tama ka, gago. Ito tas Jude. Si Jude ba? Si Jude. Kaso wala tayo ganan na eh. Kasi mga ano, nagpo sa layo. Ano di ba, Bog? Yanan mo na. Yan eh. Dami ang grr. Okay. Ito, wala pa. Ano si Jude? Ha. Hello! Diyan lang ka na sa Discord pistin! Ha? Ay, Dre! Pistin ba? Dre! Pugawa sa gago. Wala kami sa Discord. Usa man ay mo gilapay! Nami, Dre! Real. Ay, balik na, brother? Ha? Wala daan dito? Hulo boy. Ay, ito mga tao dyan. Asa mata nangagi? Asa mo nangagi gani, ha? Ay, murder eh. Murder ba? Diri kanya. Kaduhang akuan ba? Doon nakahoy ba? Ay, nisaka mo to dire. Diri oh. Sakto ni. Saka na dire. Pisti ba ni? Na. Mujib mo na unggoy eh. Ay, mo na ni Boy. Born to be wild. Bye! Ah, are na ko. Kuha siya. Oh, nice mid kit. Oh, Jeffrey Bay. Nice. Dead. May rock gun? Hulo. Wala. Nakoy rope. Ang dili ba tabi ko, Boy? Dire tabi ko eh. Dito mo ta. Di ba? Murup ga mukha mo ta dira mo. Katong chain ba? Ah, dire try ito ba? Nakoy piton. Piton. Nakoy piton. Okay naman dili, wala may gana dili. By the fog rises. Wala di ba eh? Kung the fog, nanay fog ba eh? Mapta ta sa fog. Ibang ruta dili sir. Kasi naasa mong bag. Ako tong Anti-rope. kuhan. Anti-rope.
Tayro po. Pabubo. Na may bandage ba eh? Wala. Ako'y medkit. Ano, pag may sa akin may kit ba eh? Kanina gito. Tara, bandage oh, bandage. Magkuha tayo choice, dire kita. Labang Gi. na tayong tunok. Di na may ako ganina. Ya, dami na, Andre. Wala ni, balik ko sa agi. Oh, ayo, dili na lang. Di, mo take na lang abi ko, Grace. Basig na kanay rope gano, kuno. Gigi. Gani. Gini naman. Ina mo labang. So ako muna ko na pag-take ko, Grace. Ano yun, mga nakadre. Ay. Lagyan no, pero grabe yung damage. Eh, layo pa kaayo. Ika side na lang ka. Ay, na. Wala yung malabangan sa Pika side ba there? Direk, wait lang ah. Tala pa. Ano yung Minecraft? Uy, not ka na lang. Sulod po na sa una-una, dude. Ano na ta? Di, oy. Ay kapis. Kita tayo other side na. Wait. Pero pwede di. Pwede mo na tagara. Saman, masaka mo sa babaw? Buka po, di ba? Dire ba? I don't know if kaabot mo ani pero murag pwede man nata dira o dira. Makatindog man nata dira. Na may gyanan diri oh. Asa di mo? Diri oh. Sunda ko. Poison mo. Na may antidote, na may antidote. Na. Mira, ben. Heal ko. Ihil na ko, tala. Ano lang. Abis. Kuwari ito. Wala mga lagyan ng DC. Isa. Mapoison mo ha, mapoison mo pero gamay raman. Poison ka kausa. Oh, masudi mo ulo diri ay. Malayat ka diri. Murit ko aning ano ba there? Bahala na ni. Okay. Tay dili man ni worth akong gibuhat eh. Hindi siya worth. Ay, diri pa. Diri pa. Wait, antidote balik be. Kira? Gipa. Patay eh. Sige. Wala na, mura to. Rot na. Ito. Kapatay na. Ito. Cluster mushroom. Mura. Dire ba there? Dinayon tan eh. Diri ako. Ikaw. Makalayat ka ng dahon. Kailangan, anakon ko niya. Layat ra. Light cake ra. Mura. Saka ka dere. Pwede ra pa diri ka sa. Yawa ang piso. Ya. Diri. Ay, di. Pwede ito malayat diri oh. Bay, nag-idea boy. Nito Dire diri mo mo. magamit na to dire imong Sabi. Makaya ba? Pwede tira ba there? Diri oh. Nakoy piton. Pero kaya man sa stamina ata nato. As jud. Kaya sa ko. Na ako energy. Taas kayo og stamina oh. Oh, Kamo. monag ko.
Gidaw. Ay, di pwede sa kuha. Gusto. Gidaw. One start. Di, ako na lang, oh. Jud. Kaya? I believe I can fly. Every shell is a bird. Shit! Yay! Jud! Shit! Namatay siya. Namatay siya. You're amazing. Yawa. Gamay na lang ba? Gamay na. Nakay-rope, brother. Nakay-rope. Nakay-bandage, nakay-bandage. Wala ko kuha. Ah. Walang ko na. Walang ko na. Brother, nakay-rope, brother. Aw. Brother. Napoy. Ay, ikaw lang. Dala na. Nakay-rope? Nakoy mabot. Nakoy piton. Gigi. Nila. Oh, pira siya naabot. Pira man akong stamina. Kaya na, piton. Yeah. Cute kay lubot, brother. What? Ajud. Ge. Kuha, sawa ka, brother. Dawaton na ta. Oh, dawaton na ti kadre. Dili. Ay, thank you. I believe I can fly. Ha! Jud. Halina ba? Ali, nanang kung ano pag. Puwisa. PEG pag. Jud! Jud, pagtarong-tarong. Puwisa diha. Mahulog eh. Bye. Dili. Oh. Salamat. Ay boy. Nakay kuan brother, rope, brother, nakay-rope. Diritaw. Rope, wala ko rope. Wala ko wait. Ako lang. Ano, nakoy rope, naka-araw. Awi, RB, butang sa kumbak. Kay mukuan Kasi ko. nakuha sa kong rope, aming arahid. Ako ra. Wait lang. Sila nga. Ako ni. Ambi na rin. Oh, ano mo na? Ang sinabi mo, Jud? Hey. Sugaw mo ro. Ge. Yay. Kana. Okay na na. Lupa. Nice one, nice. Ay, dili man pa before. Oh. Ang barag masakit ang ulo dre na. Dirita. Rumba. Diretso. Kana. Pero kuha na tong chest. Ano mga shish. Shish. Oh my god. Wait, test na siya ba? Promise. Sina. Madami siya ko. Oh, Best baby. Ay! Uy, Rokano, nice. Whoop. Andre, Napa. napao. Take na. Agay. Saan ni FJ? Hakan na. Tulog ko. Good night. Sakata. Oh, may bandage. Wala ko ba? Ano ko medkit read bro. Na-damage po ko. Ayun na ba? Later na ng medkit. Ayun na, kaya na. Kana mamatay, we. Hidup ka. Si Chakahoy ka mo. Ha? Diri mi ato na natin. Sa kahoy, gid. Galit pa. Pasta. Ako sa ilaw mo. Nilusot ko. Saka lang. Lang ah. Stamina. Tapos, dara. Dire. Kaya pwede. Hindi na kung nagtatay ani good. Grabe. Grabe din napahaba eh. Kanigin sigan ba? Lala eh.
Ah, wala. Ramin sa kuwan na eh. Ice, lying king ice. Ogoy, nadami ko. Ogoy. No. Walang pre, walang pre, walang pre. Ah, diri. Ah. Kunin niyo ko pre. Pre, pre. Dapat. Ano pa ta? Saka pa ta babaw. Ya, asa tawo? Saka babaw, saka babaw. Nauntay luggage ito ba yun? Luggage ba yun? Layo na kayo. Buwag na po daw, ganito. Layo kayo na ibong. Layo kayo na! Atile. Kana ano mo? Oh, layo dito. And we jump because there's a luggage there. Deja vu. Aray, Jod, barog sa dira, kilid. Ayaw. Huwag kaya. Na, I'm the pro. Oh, sana all. Nay mo buto ha, nay mo buto. Ay, kabot! Oh, lot. Take ng buo ano? May naputo na pagkukulit. Spider! Gago mga dyan! Wait, tawag sa akin, may anyway. May pabuto diya. Ako nang robe. Wala na i-freeze. Wow! Uy! Ano ko na download? Imong karakter ba kay? Diyan na yung karakter mo dyan. Visit ka! Di honor ka to. Honor ka to. Asa makapadong? Dyan, ayaw dira, dyan! Ayaw dira! Na! Uy! Wala na tayo antidote. Okay na, wala rin. Doon naman sa nisa babaw. Din. Dude, asa makapadong? Naday luggage. Lagi sa baba pa kayo. Ako na hit! Kuha ako. Thank you. Bisa ka cool. Pas pa rin. Okay. Dude, hilasan ko rin mo, Jun! Una, nalay ka! Okay, food boy. Ano tayo, marshmallow? Ako na ako. Na ako. Visit! La. Ay, kalit! Hugo, ano eh? So ako. Ay. Wala ko sabihin na. Ay. Ano pre? Thank you. Wala na yung luggage rin. Sino pa yung luggage rin? Wala no. Masay kulang ng water food? Okay na ako, goods ako. Na-poison ba ako na nahuwat ako ni reset. Ay, salamat. Daw na lang ka, brother. Ayaw. Masud. Ay. Kitag chain, be chain. Si Deathling. Lo, Panduras ba? Uy, Panduros box. Makuhaan ba na ni mo rin? Kung mataga ka ba, pwede na mo gamit ito. Mabuhi ra ka. Duray! Panduros box. Panduras box, wey. Makakuha tag WTD na. Alpay. Usa Gano'n na kanina sa kakuha na. Dili maluto.
Uy, napay mushroom mo. Wala na pagod! Hala! Na may bakbak. Wala na ko space. Ay, Dre. Shit. Napagod. Naluyan. Loot. Right. This is it. Asa ito nga? Isit. Sa tuba. Sa may right na pin. Right, that's it. Jud, mamatay na pud gani ka diha, Jud. Awar ko niya asa yung direksyon na Try. Oy, na! Oy, good deal. Dua ka bandit. Dua ka bandit. Ah, Ah! Upat pa ka bukas lang! Saraol! Sigit na sigit! Ha? Wala na, wala na. Napa kayo sa kaslat. ha? May Ano, mushroom. nakoy kuan bay. Ilabay, Jod. Ilabay. Naoy. Sul! Bisay! Naoy, Jod! Hala! Oh, shit. Na-damage pa ko, Jod. Gago. Imura gihata pa rin paggamit. Wala, naitangang apple din ba yung? Hindi ko na be. Mana di ko asa mga tulingan. Awar ko di. Dapat mag-stop ang puti pagabot sa labo. Wala ka tayo. Patawar na gud sa direction ni patula mo sa. Hoy, nang loot na sa ka! Kasi na Adra! Daan ko pa. Ha? Ah, bandage yung Jod, gamit ka na, Jod. Ano, Jod? May magic beans rin. Library, na may slot. Na. Boy, wala na koy slot bay. Wala na koy slot. Are. Medkit ba, importante. Agi. Ang ano ko medkit ug kuan. Dua ka medkit ug bandit. Bisay! Eh! Eh. Ta. Tani, Sat, biyahan na lang tani. Biyahin na lang, wala slot. Usama na. Bay, ako bay, na may bandit ni boy. Ipagamit na dito ang bandage. Ako na. Dito. Dire ba? Kam sila. Ay, rin na madre! Hey! Oh, left to me! Left to me! Hey! Hey! Ay! Ayaw ah! Hey! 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 Ah! Ano na Left to ni? me! Ay, kapis! Maglahos na tao eh! Wala tayong slot! Jod, stage ka Jod! Kita na mo bro! Ako ni airline food bay. Oh, dako ka nagdong sa food ekip. May energy mo naman naman energy. Nagdaan ko kung kuan hit box. Hitpack! Ah, loy. Wala mo lantern? Wala. Yun.
Agay na damage pag yung kuya ate. Ano? Bandage, bandage. Ah, mali ko. Ha? Igamit na ako. Lantern lagi ba? Lantern ba? Lantern. Hello, sa ta. Jud, ay bandi siya. Ay, ano, lagi siya. Ayaw na na. Ako sa tamag, sige kamatay ani sa kuwan, Blizzard. Ba, kasi may bandage. May. Hello? Oh. Makabarog. Ah, sakat na babaw. Makabot lang ako. Makabot na ako. Oh, makabot. Ako na pusing ko. Yuri. Oh my god. Diyan! Ano ka na? Aray! Ano yung makabarog video? Wala nga. Kapis. Pisit baka joday. Giya-giya ng naoy. May sa man itong daan ba? Oh, man. Unsa man itong daan? Blizzard. Pas pasok sa kuha ni Blizzard eh. Pas po. Ay, I'm alive! Lods! Asan ka, Lods? Fuck you eh. Asa Nga naman? Nainamatay sa likod. May namatay ay si Juan Reed. Are, try na to, diri. Wait, tayo may gate. Ah, na. Buhi na! Gamit at buhi na. Buhay na si Reed. Fuck you. Hindi mga iPhone. Diri. Wala tay pang kuan ba? Pang saka. Unsa man eh? Wala gyud. Bay di mo kasaka dira bay. Katindog di mo dira. Hindi kapot. Sti mo diri ko. Asa mo na tunga ta? Tunga matagal niya sit. Arang-arang ba sit? Diri ba? Masaka to diri oh. Gagi. Ana. Dara og dara. Dira. KBI. Wala na ko'y life boy. Gamay na kay gusto min na. Ay sabi mo Blizzard na pud ni. Okay. Bisa susung bakpak eh. Crisis. Blizzard. Ay. Ay bay, mag-rope ko sa babaw bay. Ayan ba der? Nare oh. Ah, beanstalk. Sige. No. Yare. Dami yang grr. Dira. Saka sa takutob sa masaka na to, gamito ko din stock. Okay. Go. Grid. Kuha ko raid please. Thank you. Gago. Oh! Gago. Dod, mahulog ako. Sa tatlog kay bay. Tanlong iba yate ba yun? Kwago. Wago. Yo. Malef ko tayo. Dire. Ah, dili ay. Alay mo trebi. Dali. Ako dire. Ali dire. Okay na na siya. Nakasaka na siya. Dali kay magdungan ta. Asa? Di. Kupot mo ha. Asa awa ka Kupot sa mo nila. na. Kupot. Asa mo ni Oh. pa? Oh! Boss landing! My God, Blizzard! Blizzard! Yawa. Ubos. Ayaw. May lantern! Nail lantern!
Nalang turn! Pabuk na sitlog! Pabuk na sitlog! Dikit, dikit! Saka. Gig, gig! Dari. Usama ning beanstalk! Kana, gig. Kana, gigi, go. Gugugaga! Tara guys! Bay, kasi kayo, bay! Pas brother! Nice one. Una ko ninyo! Ready, ay! Ay, salamat. Wait lang! Ayawa! Ay, di pa din ba? Ay, di ba din mo? Wala bang papatita din ako? Uy, kapun ko. May pananulong na ito sa game. Kapoy. Ay, di ba din mo? Pero kay si Jud, ang mata ni Jud na tong lagit sa babae. Dili. Doko, Jud. Dami ka. Dami ka. Oh, unsa mo na? Trabay! Tara. Trabay, paspasada to, bay. Lagi sito? Amo yat. Hindi, nanuyok ko rin ito, boy. Ako. Nanuyok ko rin ito, bay. Naog na lang dyan mo, bay. Bay, asa mo? Dari na, naog na mo dari. Wala na. Nabi food, tray food. Oy! Musta mo niya? Asa man to? Ito mo ginapay! Ginapay ko si Tiyang Food! Puno na din ko yawa! Beko! Bay, diri sa kuha, bay. Murag night trail diri, bay. Bay. Asa man? Diri sa kuha, night trail diri, oh. Diri ba? Diri ba? Ay, patuong narapagit ang kuhan, bay. Yan, makasaka ta dito, oh. Hoy! Napo yung aeroplane! Baka na. Horizontal man na siya. Sakto ni? Sakto siguro. Sakto ulo, Yuri. Kilig ko ba? Ay, kung ito, loot, please. Huh? Boss, Bay. Murag dira man ta natagak siguro ganina rin. Sabi na ako. Saka. Blizzard, blue, black! Bay. Mga revive ko ba? Okay.
Hindi ba na? Pakaliwag ka? Oh. Yawa! Sen, pikir lah Sen! Ikatagak ni mo rihit ka naman. Padung napatay. I-click na nimo para mabuhi ka. Ay, yawa! Mister Uy, ya! awesome man to. Manaka na to. Yawa, uy. Labi. Labi sa background ba? Ang susunod na pala sa rated SPG. Makan terop kan gue main. What choice? Actually, siguro naman ako. Like what? Oh, dire oh, dire. Wait, dire oh, buko. Ha? Mo pa to naganina rihit. Ano ba? Dire ba? Dire. Yagi mo ta dire oh. Yagi ta dire. Oo nya. Ya gani oh. Naig patunganan dro, gamay. Bukan ni, makeup terus kini tu. Wait, may ibang naglagay dito sa kilid. Wait, okay? Ay, papag-rewind. Apa? Masud mo di. Ah, wala. Jatuh mo. Dali, mataganiha. Mahulog na po tagari. Makrostan ke main. Mag-rock gun na lang eh. Lupgan. Iping. Follow. Eh, Beng, Eh, dito. pagkaroon ba? Pasok mana teman? Dira ko bi, yakin. Dira. Weh, Ha? pertama. Dito lang. Dili mo ka. Patira. Patira dire. Kahulog gani ka dira rin. Diha ra bata nahulog. Di balik ra puta ko asa tadapit nahulog. Saman. Pwede magbugi ni mo plano. Dali na lang ka mo tiro. Suko do. Para klaro ka. Gani. Nagdamis pag siya. Asa man din mo plano? Gi. Gi, dali aki. Upit ng fog. Wala na tayo choice, Mysteria. Wala expensive eh. No, sisi. Asa kasi? Ah, okay. Bay. No, dipidi. Wait, platform. Mau gani no. Mau gani ang ginauna dira. Wala platform. May pag-first dito. Wait, tatay Rob. Ang nana ko kay Kuan karang candy. Nakoy candy. Napakoy anti-rope. Dami wala. Boy, bati jud kay na. Boy, mamalin ta na. Oh, makasaka dito ba day? Asa? Pre, na dito ba day? Si Rihid nasa left side. Ta. Oh, ay kasuko. Ano, stop na. Wala, Blizzard. Okay. Ayan na, muna ba eh? Red! Wala idan. Wala, sama ni balay ra may. Ito pinadrilit. Wah. Badar, nagsaka badar! Ano saka badar? Wait, kada dira sa right side bay wala na. Mataka ko dira. Ay, ito ko dihit. Wala, Sa right side pa. Ano ba? Kapot ako.
Dario. Dre, Jun. Balay. Tapos! Blizzard. Ay, check ako babaw. Kaya. Kaya? Sige. Wait. Oy, John, ano na lang. John, wait, John. Wait ka rin! Girit! Girit! Wait, tabahin mo na yan. Lagot na kay ba? Lagot na kay Tuno ba? Woo! Yaw mo, bay. Kiluwa na ba? Ay, kapuya na ay. Ay. Ayun, libis. Maikot. Wow, pero April naman ang lagi siya. Kapuya ba yay? Piste ay. Yawa. Uy, alin na mo eh! Yung bag! Ang bay, patay mata dire ron niya. Laguta ko niyo. Nagutang ko niya. Nakay platform ba eh? Kana. Gi. Dali. Hoy, manay. Bogo! Galit rin! Ayaw ba? Ay! Bogo. Galis rin! Ay, abugo! Galis rin! Ako mamatay ba eh. Ay, mura na kong mamatay. Kapuya na ba yun? Bay, tarabay. Ayaw na. Kapuya ay. Ayaw na please. Ganun gigamit man na ni mo brother. Di takasaka. Ito sa tiyan ba yun? Yawa. Piste. Gago ka! Benar! Ang kagago eh. Okay, baka dyan. Apre, ate. Unsa daw? Ay sabay, huwag ginahawa sa kumay. Kapuya ba yun? Yawa, baby. So ako, baby. Kuha ako pa eh. Ay, di. Tiyan ay. Sa tiyan ay. Yawa ka dyan, ay. Gani. Unsa to? Unsa beatbox? Hitpack! Hitbox! Bobo! Yara, Blizzard! Sasampian yati eh. Ay, kapuya!
Nahurot akong ginhawa ba eh. Ano nagalisod yung ginawa ba yun? Like, legit yun ba yun? Uy, na mayroon! Galisod yun. Gani, oh, galisod yung ginawa kaniya ba? Sakit kay Utian. Asa si Jod? Una nang gagawin. Asa si Jod? Asa siya ni Agi? Abutan niya! Asa man? Dra. Sakto na. Oh? Unsa? Dragon Egg do? What? Ha? Ha? Hindi Dragon Egg! Hindi, ako na daw kay Dragon. Asa dyan? Bay, kuha ako bay. Palihog bay. Kuha ako ninyo bay. Gago. Bay. Bay, mamatay ko bay. Lang. Bay, mamatay ko bay. Babay! Hulo si Brodoy, nahulog. Bakit hindi ko? Asa ba na? Mama, wala mo sa kagaingon, good. Kasakit na kayo kuha ako. Yoti, uy. Puri ba yun? Hoy mga bullshit. Hoy! Yawa ka dyan. Nya, asa mo sunod? Yate! Di. Mukuhaan mo pa kili, Jod. Pa-right. Napayagyanan? Wala. Pero makapatong mo anang murag mag-ice mo ba? Bay, wala. Bay, wala, Jod, bay. Jod? Mataga ka sa may ice, Jod, ah. Ma-freeze back ka na, Jod. Yawa! Putang ina mo! Asa ka? Hala! Matay si Jod. Hello? Hala, ni luggage! Nilagi. Ay, kabogo sa buwang! Nay, medkit! Aray, midgit! Midgit! Kuha si Rin, kuha! Ikiri! Bugat ka na sa rihe, Jod. Badar. Dili ta dapat agi ay. Di ajud. Alusuro. Dire. Sinan ako. Wait, pila stamina ni mo, Jod? Taas kag stamina. Jod, ilabay na lang na si rihe, Jod. Kaya na. Labi. Pwede doon. Dali ka storya. Kaya ni mo? Dili kaya, Jod. Jod? Wait, kaya. Kaya mamatay! Nakay, Ro? Patay! Kapuya! Kapuya! Mga kapuya naman. Huya ni kinabuhi ay! Oh my God. Tabang Lord. Pagkapuya ninyong tulo ba yun? Peter, gimana? Kaya mo yan. Sige. Sige, kana. Nice one. Oh, nice. Nice. Wait lang, tangan ako, Bin. Benar. Kana. Straight diha. Likod ni mo. Ya, piton ka dira. Diha. Sarap ng piton. To use this, not to use this.
Ang left ko. Bukan, diba? Ay, sad, nakatulog. Nagkuhan pa ko. Ay, shit eh. Ay, wala bunga. Mag-last G na rin ba? Dia bro. Makat ka dia. Gani. Hindi na kumusa boy. Ano? Oy, nailagage brother. Nice. Clutch. Nag-Kaiser ah! Clutch loot. Clutch loot. Nag-Kaiser! Nag-Kaiser! Patay! Di layo ra, layo. Wapaniuyog. Piton! Nice piton. Careful na. Oli, sura. Ani good. Mo drop ka ato sa imong left side brother ah. Ato ka mo drop. Aray, ano. Di ba ko kapit? Kaso. Ut lang. Actually, kaya rin yung ipiton-piton na ako. Wall climb Diba? na diya. Nilayat ka sayang sa stamina to. Brother. Sure ba? Okay. No. Pa-left? Pa-left. May piton sa left. Makaon ka brother. Pwede ko maka-open sa kuhan? Dili, no? Dili, butang na nimo. Nausa. Mabuto na. Ano? Buto na. Buto na! Buto! Buto ba? Ayaw na, please! Ayaw na! Pagod pag yun ikaw. Ayaw. Pagod! Di okay ra, wala may effect oh. May bumbo. Bota. Yawa, gid! Oh, nice. Tasig kag sa min na oh, ang burn. Wato na nimo. Wato na akong burn, oh. Wala to po na ako ang kuhan ba yung blizzard? Before kumusaka. Pila ko mo patay na ako. Awanan. Bay, hapit naman ba yun? Hapit naman ba yun? Bay, nisaka na ang fog bay. Kaya member. Doon na kayo. Bay, hapit na kita, I promise yun. Buto ah, careful ah. Wala, okay ra. Nice. Piton. Di mo guro ko kaabutan na, boy. Sa left Feeling nimo, sa left nimo, sa left. Left si... Kato sa babaw. Dayo yo platform Naipiton sa akong left? Oh, naipiton sa imong left. Maka drop po ka sa platform sa left nimo ha. Oh, black one, blue. Kita ka na ubos. Makapadidit ra ka, makapadidit ka. Kaya na niya. Oh, buhi! Kaya mo Nice, yan! nice. Nice! Hold lang. Oh. Left side, saka ka ng murag. Ano yun, dragon ego? Mukuan siya, ano siya, mo tunob siya ng mo ice. Okay ra na, mawala ra bitaw na. Okay ra. Makabarog na ka di brother. Nice. Fog na sa ubos. Oh, fog na na. Fuck you. Okay ra ka mo tunob ng ice brother. Kaya mo yan brother. Umabot Brother, nakita na ako smoke brother. Brother, nakita na ako smoke brother. Oh my god. Wait lang. Can do it brother. Asa mo kumuha? Pwede ra din sa ice. Okay. Straight na lang ka dira. Ano making fog niya bay? Kaya ra na niya. Wait. Ang ice, Wait. okay ra na guys. Mawara na. Oh, nice. Mawara gina. Yan matungtong ka ng tumoy nga ice brother kana na sa right nimo. Tung. Upper right. Sige, tung nga na. Tung. Diha, nice. Oh, naaman di ka na de oh. Nice, ano naging ano? Oh, yun eh bay. Nga left, may patunganan sa left. Uy, nice, nakabarog siya. Next niya. Doon ka ni. Oo. Oh, what? Pwede diri, dito. Oh, pwede. Pwede na. Oh my god, kapit na good boy. Boy, tanawa sa likod ninyo. Ang ice. Hapit sa likod. Hindi. Yung ilaw ah. Lang. Mapatong ha? Nice one. Oh my god, tura! Yes, brother. Oh no! The ultimate Oh my clutch. god, this is it! Oh my god! Oh my god! You're the savior.
Oh my god! You're the same! Oh my god! Ting, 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 ting. Oh my god! Welcome back! Ah, salamat! Oh, salamat. Woo! Let's go! Wala item no, wala item. Wala. Kaya nag-revive mo ka. Wala. Ah, Oh my my God. god. Yawa, tagduha! Dihara ka mushroom. Laban na niya. Wala Eh. na ni. ang kuan ang ano? Di na kumuha backpack bay. Bay wala tay kuan bay. Green bay. Wala tay chain. Backpack pa eh. Backpack. Baka yung Blackfoot. Wala na eh. Sige, wala na eh. Bago mag FPS drop jud ko diri oh. Kaunan lang naman. Yung best na to, Dre. Ikaw na lang ako. FPS drop ko jud tungod sa kayo-kayo ba. Okay naman sa iyo ah. Wala ko. Wala, boy. Patay talaw sa ni, boy. Wala, nalagi asudra boy. Ilang asa, tanaw na tong agyanan ni. Sige po, ang busakit lang. Nanay mga chain jud, nanay mga chain. Wala, nainay kita. Nainay kita. Ano? Oh, kana. Oh! Ano? Ah, na-damage pa dyan ko. Palef, barota, palef. Palef. Ano ko? Palef. May inay tabay, ano mo ka-damage. Paspasan ta niya kay mo init na biyan ng kuan. Oh, mo taas. Kita manok. Ani lava na ang kuan. Mo init ay. Di, paspasan na to, tungod po sa tong food. Mahot lang tag food. Magani. Mambas na to, eh. May tanaw ninyo asang chains in advance ba? Asa ta mo adto ba? Wala kay makita ka chain pa. Lululululu ino no oy. Di na eh. Pwede ta mo right, palik ta. Kamo. Murag bati man diri. Ta. Wala Pakuha. Ayo ka na day. Kapan. Wala tayo makita ang chains ato sa right. Right. Tara, chain na, chain. Tara oh. Ah, Tama na. Arbit. Nas tunga na. Fire down. Kaso wala tay platform dres tunga. Nata to mushroom. Layo kay Ay brother. dili dito kaagi sa right brother uy. Mo gani left Lugit kita ka? bay, left ta. Left kita ba? Promise. Ang baklong kita na. Oh my god. Wala tayo choice. Huwag kita choice. Suraan eh. Wait. Sabi po. Malasa po. Abay mo kasi piat ba ya? Malasa na tog seed no? Malag yun. Wait, saan man na pag-ambak? Wait, saan man na pag-ambak? Oh, saan man na Wala pa pag-ambak? yung Oh, lakuan, eh. abi pwede. More na yung choice na to. Sige. Maambak pa siguro dito sa Picas. Sa Dili left, brother, dili. layo na kayo. Lamay. Sige. Wait, siguro mas layo. Dara ambak ko brother sa... John! Ne? Pag dito sa... Bay, tanawang lap. Bay, tanawang lap ba? Papapaw na. Saka na. Tangina! Saka! Hip! Kaya, ito ba yung tabo? Kaya! John! Saka! Saka, John! My god, brother. Bay, wala na akong XP, bay. Himal. Bade? Nasa ka bade? Ang saan ta ba niya? Sura ni brother eh. Rope, promenaan ako brother. May ka na Ay, ako brother, wala. wait. Hindi dapat magpanay tabay. Ano ba? Oh, nice. Brother! Oh no. Saka. Tanawang lap ba? Hala. Padunog ba mo? Kininig ka ka. Oh my goodness.
sakit siya. Pre. Okay, wala. Naginit na. Pre. Masunog mo kamay, masunog mo kamay. Okay ra man tayo masunog. Okay ra masunog. Bay, wala na jud koy food, bay. Grabe na kay hunger na ko. Wala na dyan ko yung life. Promise, wala na dyan ko yung life. Ang sinaka sa kumbag. Wala ko Bro. Wala ba dyan? Bre, dawaton di ka bre. Nice, thank you. Brother, okay rin brother. Tawag, Layo Midget. na to. Pwede ka nagdari na lang ba dayo? Pwede naman dayo? Ari, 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 ari. Pwede na 3, pwede na 3. Tanong ko saan ako. Lang ah. Burn pag kita. Okay na, mag-cure ang burn. Uy, Dali, dua ka chain. Dali. Okay ra mapasok. Tara. Okay, tara. Kaya ninyo? Ging. Padung buto. Careful. Oh no! Brother! Wala. Tabangin. Oh my god. Bay, pwede ta magpapasok ba niya? Layat ta diri oh. Patayan ako. Piltit na bangin ko. Kuhanin nyo! Saka balik! Ari ba? On me. Follow na ko bi. Ari. Oh, papasok na lang, bitaw. Pasok mo. Layat mo diri. Wala ko stamina, tabangin ko ah. Go. Ano? Tabangin ko sin. Gigi. Kaya na. Oh, Brother. Nice. Ay, Jud. wow, ambot lang makamikit ako dra. May luggage ba yun? Asa? Nasa right. Machine knife one. Laos na. Lahos na bay. Abaki, Wala abaki. tayo. Gi, putay oras. Abot head. Pasok ta, pero kira. Wala. Sludge. Wala na yun. Oh my god, mabuto. Shit! Di! Wait ako. Oh, nice one! Ha? Pwede! Bay, piso akong energy. Mamatay na ako. Isa. Wala na yun. Wala. Ala lang ah. May luggage. Ay, wala. Dula. Ang burn. Di! Masunog na, abang! Wala. Dira ta maambak ko. Jud! Diri. Jud! Nice one! Wala, ako, pauna ako. Sige. Kasi sulod sa Wait lang, pagin nyo. pauna ako. Wait lang. Jud! Gi. Wait lang, Dirid. Red! Natao. Sina, layat na. Wala time. Tabangin ko! Ako! Wow. Pwede! Sit! Ha? My god. Next. Diri. Naog mo, normal ra. Nisa ka ng laba. Nawasa ka na. Okay ra. Kira yun. Ah, nasunog ko. May. Kapit na ako, turo na nga so. Duul na tabay. May luggage. Please. Boy. Eso, ay, kalayo bro. Jet. Kita ko na ba? Gihatag na ko nimo. Atras sa. Arita, 3 ubos. 3 ubos gani. Inay lang, yung dami dong. Gi, bali. Pre, Oh my god. Naichen. Pwede mo chain. Dari na lang ako. Ay mo chain. Dire na to. Dira. Oh my god. Wait, ano gito boy? Bata ko ninyo, bay. Jet. Dali. Red. Ano dari? Makabarok ta Jud, pero ang problema ang stamina Bay, na-chain dire oh. Laton dali. Mas maayo dire na lang guro ta Jud. Sa left ba? Left. Kanina chain na. Uy, tuol.
duol kaniyo, duol niyo. Kani okay. Ang bakon tani, ang bakon. Mawala naman ang god, mawala naman ang fire sa bato. Boy, unsa na bay? Kita mo na kung ping bay. Unsa na bay? Unsa na? May fire sa left, may fire sa left. Kuna. Bay, diri ba yo? Mas dool diri bay. Mas dool diri jud. Duol diri. Layat mo para save stamina. Kuha si Jun, kuha si Rin. Kira ko. Tara. Kuha ko palihog. Jet, kuha sa ko rehat. Pistik. Saka na yun. Ang paso yung lubot na pero okay lang. My god. Right. Right. Left? Ata or? Right. Change the right. Copy. Okay, pasok mo. Okay. Saan na sa right? Fire. Layura. Ito nakita na ko diri ganiyan. Ako nakita diri ganiyan. Murag mushroom. Puputulod. Puputo na kako. Munaog rata. Nagre-change sa Picasso. Diri ka jud. Sure mo? Baw lang. Ang bako tani oh. Balak na. Ay, dili na lang oh. My god, last string na lang dyan akong stamina bay. Ah, boset. Dire. Sugod dire, padulong Okay. dire. Naog kita. Kirit ko. Wala maburn ko. My god, isa ka ng laban. Wait lang be. Sudan na akong laba. Patay na ko, bay. Oh no, I'm dead. Butay ka? Jet! Patay na siya. Please kubutan ka na. Thank you. Kuha ako palihog. Wala na ako dire. Oh my god, no. Wait, what? Pre! Kaya! Oh my God, nabuhay na kaya! Nabuhay lang ikaw. Natulog ako! Ayaw! Puto man! Go na rin! Guna! Bure, kaya din mo! Kaya ra na. Siguro. Taysa! Nanami! Pulo! Nanako! Kuha ko ba der? Go na rin! Konti ka! Taysa. Go na rin! Saka! Taysa. Konti ka! Taysa. Di ko kakuan. Bader! Nice! Bader! Nata! Bader! Bader ko! Kuha si Sid! Wala na dyan stamina mo! Wala na yung gusto. Wala, gamay na kayo sa pamina! Kaya mo yan! Patunan ko papaw! Bader! Nataga ko ba? Sid, wala na Sid! Wait lang! Sure, saan ka? Ilapay na na yung bag! Aliptik yun! Kaya ni! Eh, brother! Tara! Asa mo tayo ni? Asa man yung matuyok? Saka pa dyan tadri! Asa man? Dira! Saka pa dyan tadri! Gigi! Tadri! Kaya, late lang. Una, brother. Yung muslats ko, brother. Nice. Tadri! Gi! There! Tubig!
Ah! Campfire! Campfire! Oh my god! Oh my god, oh my god. Oh, bay, pagkaon. Pagkaon. Bay, pagkaon. Ay, nakondra. Oh, wala na may. Ah. Bandage, bandage, bandage. Ah, kaduhaon din mo siya gluto, brother, para ma-well done siya. Oh my god. Bandage. Bay, okay na ko bay. Okay na ko. Full stamina na ko bay. Tana bay. Oh my god, thank you Lord. Lord, thank you Lord. Thank you Lord. Kapoy! Thank you. Gabi na nagkakaagi, bay. Tulungan. Unsay mga item nakuha ninyo, Red? Bay, dapat natay flare bay ha. Bay, nawit. Unsa man ni bangag lagi ni? Mamatay, Blair. Ulo ko ti Blair. Kung saan to pag kulog rescue? Yawa na ron. Medic, Blair. Oh. Galago. Nama na flare sa babaw, brother. Ana di, tara tara tara. Nana. Pasa na tao. Woo! Unsa naman pud ni? What? Ala, oy, unsa naman sad na. Oy, binakuba na ang labo. Pagdagan naman tao. Lilo, balance. Hala bay, ni kayo bay. Ay, kuwi na, mabuto diri, yawa na gid. Ayaw na gid. Ayaw na. Uy, ayaw ko ina. Pasan naman eh. Ha? Unsa pasran? Hala bay, dili pa bay. Uy, mukatkat po to bay. Ayaw. What? Pot to. Ala ko. Unsa man pud ni diri? God. Ala, oy. The kiln. Ah, heck. We're dead. Dili. Nakoy chain. Ano pa kay Chin? Ano pa si Chin? Napoy rupkan, napoy piton. Bay, Next ako one. maagi bay. Diri. Diha. Wala gyan nang diri. Planohon na to daan. Balik. Nakay feeling ko sa atin ang niglabaw. Mo gani. Bitaw tumagi. Balik bay. Hindi na siya fog. Lava rises na ni. Tara bay, dira bay. Paspasan na to bay. Ikaw, kuyawan mo ko na ako. Alta presyon ban, taas. Dira, di ba? Oh, dia. Gay. Kaniya mo, makakama to diya. Apa din? Sa kapten. Dili ay, dili mo na ko diri. Takot diri. Nice one. Diri. Saka. Oh, kapus na kayo. Saan kayo? Oo. Dito mo gamit ang chain na bay. Left? Ano, left or Left. Gigi. Napatay chain, bay. Kwako. Bay, tama ko sa chain, bay. Di ko mo salik, bay. Bakoy salik. Gilang. Diri oh. Oh shit. Diri. Masa man mag-chain na? Dre, kaya Dre. Kana, anak. Dre, kako nahulog ko. Brother? Dre ba? Pwede. Oh, pwede. Okay, wilang. Kaya sa Di, kuha, edit ni. Saka ko diri, bay. Okay. Bay, John, tabagin ka John. John, this one, John. Nay, paper. Dre. Mag-uutagot. Pisti ka, sige ko kapakon. Give brother. Mabira ka. Uy, Brother, brother. Last one. ay, pisti. Gasikog. Uy, lamig. Namasisip. Gasikog. Boost na to. Wala na tayong duha. John, paborito ko John. Ako! Oh, thank you. Dara. Hey, saka. Oy! Saka. Wala ka. Uy! Ito ba? Jud, ayos lagi buhig storya, Jud. Dali na ako, brother. Dali na ako. Saka, babaw na ako.
Lava, mapatay ka na. Yawa, sakit. Wala nga. Awa, Dre, light mo dre sa kuha. Light mo sa kuha. Nganong dre, arito sa itom. Naay ka ng burning, Charbalo. Kaburn. Agay. Yan pa. Maksa ka na dire, oh. Oh, naipiton, actually. Kaya mo siguro sa stamina, Dre? Kaya ra. Nice. Kaya ra. Okay na. Okay, next week. Oh my god, guys. Ang vitamin K. Go. Sige, ikaw na mo sila. Kuha sila. Piste ka dyan! Una ka dyan! Sina dyan! Gani, chain launcher. Nice. Noise! Salamat. Masa pa yun? Mahulog ka ha? Nice food, nice! Ikip lang. Sabi mo ko, bag, nawala mo. Bay, unsa na sound bay? Pero sure ka anong gibuhat? Ha? Nakasaka mo diri. Nay, I mean napay sa kaanan dira. Oh, napa. Lemo. Ay bukas sipyan ta. Dre. Ako katito po, Dre. Magtindog mo diri tumoy bay, tumoy sa kuha. Maglaim mo. Katito po, Dre. Laim to paminawon bay. Lain, man. Bay! Team yan. Bay! Sit! Bay! Buhay pa ko. Nice one. Buhay pa ko. Adora siya. Represent! Okay na ka? Bay, Okay na, makabawi na siya. maka-chain mo bay. Murag lisod na kay diri sa babaw na bay. Asa ko mo chain? Diri oh. Kanong drop? Nakoy kanong drop? Diri oh. Diri. Iping. Diri kani ping. Oh, ara. Ano na ba yun? Diha! Asa di ay? Ayaw, girok. Ayaw na si girok. Ayaw. What if diri? Isa ka na eh. Asa? Bay, nagkayo na ko. Wait lang. Wait lang. Namatay, kanong drop? Suha ko to. Go ba there kung asay mo, yeah. Brother, sino? Wala lang, saka ko. Short ako sa mina bay. Ayan, mo, isa. Isa. Mag-uot na train. Hey! Grab mo. Okay po. Uy, bro! Kaming. Wait. What if? Ay! Red! Kirasit. Tayo na ko eh. Masaka ko. Palag ko saan ako be. Sawa ko be. Ay, salamat. Ha? Red! Ay, kubiri! Nyara. Nagpasamin ako. Oo. Si Jude. Si Jude. Asan chain? Reset. Jude. Nice. Go. Makata ko mo bandage. Ha? Tagay group si Jude, base. Asa si Jude? Wala ko yung rope. Balik ka sa ubos. Wait, what? Mabalik juga sa ubos. Nahulog siya. May grass siya.
Bearing rope, bearing rope. Ay, Ano. Pa. asa siya napita? Tapit. Diri tapit. Diri tapit. Asa sige kita niya? Asa ka dyan? Tara. Bro, dili. Sana, ping, bro. Atras siya. Ubus na to. Ay, hirap. Paghuwat! O ka na, taas na kayo na! Okay na. Ayaw, pag hinahinay mo sa chin, wala ka balong ha. Basta magbangga din na diha. Magbangga, magina mga casters. Oh, magbangga mo ba eh? Wala ka balong na. Kuha ako, kuha ako. Bay, wala ko yung life. Need to fly. Magbangga mo. Bay, kuha ako, bay! Bay, kuha ako, bay! Kontra. Asa to sunod, gago! Gago! Namatay! Rin, ayaw, tra! Itiro ni mo? Tama ko desisyon. Sayop pa! Sayop kayo! Yawa! Left brother. Ah, nice one. Pwede na, dalita mo chain. Bay. Wala ko bay. Asa ma? Maghuot mo di brother. Ara, baka ara ka sa left side mo, kana. Oh. May platform sa Kailangan left side mo. Kailangan tag-chain. Ang chain ni Jude, dito pa bobo. Wala ko gamit. Si Jude, asa si Jude? Nabasa ka ba? Sakita eh. Dad! Jude! Na! Nagbarog na si Jude! Hello. Oh, yan ako. Saka na kain chain! Kinahanglan ng chain! Wala ko yung life. Kanaan ang lulipap! Kami? Wait, manaw si brother. Wala ko yung life, bay. Gamay, rin sige kong green. Gamay, life. Manaw ko. Ambi ang chain. Saan pa ni? Ade, nalay, ibutan sa Ibutan sa bag. Ano yung konti? What did they? Okay, dawat ha. Ihil na lang siya. Unya, saan ako pagkuha sa chain ani kasi mahulog ni. Una dito. Mahulog mo gud bag bay, wala na. Kung ano isod ang bag brother, i-drop na. Saka sa babaw. Jod. Ato gil. Ay, saka Jod. Ato sa left side ninyo usao. Left side. Ana dia barog dia, makabarog na ka diha. Barog lang. Okay, left Jod. As in. Nana siya left. Stamina nya. Chain mo dito. Kana sa left di asa katubang si Jude. Left side ni Jude. Dia. Oo, katana patunganan or asa mas wait, ay sa likod ni Jude katong nay lava atbang. Dira. Kita nang atbang Jude ay brother. Makapatong dra. Ko kasi kong ping. O kana asa ka tubang karon kung asa ka tubang. Oy, dira na labi, lawas ako dira. Agi. Kamo. Wala ko kabalaw asa may padung ko to diha ako. Kung diha mo makasaka na mo sa babaw kung diha mo at katong asa ka tubang brother. Nagyan na sa kilid. OTP lawas ako diri brother. Asa man? Hinay pa manglapa. Dagan batang time. Sa babaw, badra sa babaw. Walay platform sa babaw brother, walay platform dia. Dali na lang, Di maklaro nako. Di ko sure if may platform, di maklaro. Wala na lang siguro. Kung diha na lang yun. Wala na lang. Bahala na. Tara Jod! Tara Jod! Chain na!
Okay. Makasaka man na diya. Ay wait, maka diya. Diya nya. Saka mo dira brother nya. Right nimo brother, right nimo. Platform ng right nimo. Diya. Kaya? Nice. Sa ko kasi rin. Nice. Good. Nya, makalakaw mo ato gikan straight. Okay, Rafa. Maigo mo sa lava, careful. Yung sa lava, init na. Nice one. Wa- Naigo. Kwako! Badar! Sige na, lahusan mo. Happiness happen. O makakatkat ka diya red. May platform gagamay. Matay siya, wala. Namatay na! Oh. May lagi, Jo. Pakunta na ba eh? Matay siya. Gilayat red. Ako rin, Nice. ikaw maguloon. Sorry! Sorry na! Ay, sige, i-kick, oy. I-kick sa team. Hey! Ganun to, na-balance ka to, brother? Wala ambot lang ba yun? Naigo Mura, man ko. mura lagi itong nitingog lagi. Mura kag naigo sa lava. Sure mo ni, sure ba sakto na yung one? Lang, maigo na sa lava ron awa. Pwede ka malayat na red. Ito ko red, luggage. Makuha Layat. mo luggage sa ubos, sa right side. Sa right side, di mo ba? Luggage sa ubos. Bro, may puti. Ay wait, makaya? Makayaran na, Saan makayaran pabalikan na. to? Makayaran na niya. Bagkat pagkaon, bandage. Nice. Jod, di ka pakaan! Tagay si Jude. Jod! Wait, mas kailangan ni mo pagkaon red. Mas kailangan ni mo pagkaon red. Mas dako kag ano, kailangan sa pagkaon. Lagi. Si Jude, kailangan niya ang bandage. Tabangin ko. Hila kasi mo. Yata video ta bandage yung kagwan ang kanang usa. Yata na niya. Ang tubig. Go. Nice. Lawas mo. Ano mo Ayun na. ko na. Ay na isa ka luggage, ayun na. Sa Left ni mo. left ni mo. Balik left. Dito. Likod. Diya. Straight. Oh, na platform. Nice. Nice. Kalma. You can do this. Pwede mo mukha na. Bye. Pwede mo ko ng bridge ba yun? Naglagis yun sa unahan ba ya? Kuwaon to ninyo kung ganahan mo. Asa tapit. Kanang bridge. Luggage bidadad to ay. Kanang bridge at bang. na. To, luggage sa unahan no. Luggage sa unahan. Basig kuan na ba? Chain ba? Basig chain na ba? Hinay. RNG lang good. Si Jude na lang. Mulawas mo na kaya. Lang. Luggage. Matik na. Bay, nakita na ako. Uy, nakita na ako, good boy. Sama Jod. I think this is from Baguio. May something. Food raman. Ambot lang Jod. Ayaw bay. Feel ako, mabalik mo guys, mabalik mo. Mabalik mo. Saan ninyo pagsaka? Nasa may right side nila brother, murag gagmay nga murag platform. Upper right. Ato, labang dito rin. Sorry. Nice. Gigi. Ana. Sangit Kita man na, pa upper dito, right. Gi, balik mo Agi kung asa mo ni Agi, balik mo dito. Grabe sa left. Kani oh, makaya ni. Dili, ato pa dito. Labang pa sa pikas. Right mo. Sa left. Right mo ba right? Dito sa right ba kana? Kita ka naman gagmay nga kuan. Dili madaang left. Sa right gid dapat. Sa right mo. Ara. Dawata si Jude. Na, mahurot ang Focus namin na. Sa Jod. Babaw nila, di ba? Kana to may mga bato sa babaw ninyo. Kana mo bato Kana ba? gagmay. Mga patong mamuana. Makapatong. Dra, babaw saka ka dra. Babaw ni mo Jude. Mahurot ang samina ni Jod. Oo. Mahurot ang samina ni mo Jod. Ah. Kagja ka karid. Ato ni Redo na siya platform. Tuso ko. Kinibi. Pwede po na. Masayo na. Kana. Nice. Asan? Saka mo dira Saka. nya upper right. Dawata siya. Upper right nata. Makakuan dira sa upper right brother. Murag na itom. Dili ko sure but unsay naanin yung item. Wala. Actually wala yun. Saka Jod.
Patong ka dire. Abot lang. Sura ba dito ay? Right raman yung choice. Right raman lang choice. Gani. Upper right ra kita yung choice. Amo ra makapatong man ato mo. Ano na rin? Awit di. Ut lang. Careful ah. Shit. Dili boy. Lisod ka ayo boy. Bay, need you sa chain ana brother. Saan mo na nilo eh? Asa? Ate, hindi na maabot yun. Tanawang dalan yun. Wait lang. Hindi na ni, wala na, pitin na. Hindi ako sa left, dito, left. Pabos ka. Kanang nasa upper left nila brother. Platform na, di ba? Makakuha sila na. Kana lagi kay kabalo ko sa pasabot yung brother kana mo ni gamay nga ito. Oh, gamay nga ito baka na ba? I don't know if baka makakuha. Ang bag ni Rehed, check daw ang bag ni Rehed unsa na. Tanawa, wala. Ilabay na na, ilabay na na. Pak yun yung bagat. Wala pa may masaka. Mura magid sila makapatong sa right brother. Basin. Wala may masaka diya, kami. Gay, diskarte jud. Tayo na ko diriya. Try daw. Try na ko dito. Sige daw, unsay plano naman jud? Dira man. Eh kung diha ka jud ang pagutan na asa ka next. Lagi pero asa ka next after dira mo na pangutan na. Di ata siya kaabot bay. O asa ka next? Sayaw. Dito tapos Nituyok ra ka. Diya siguro pasabot niyo kana na lava rock ba? lagi pero asa siya next? Wala naman na sa kanan raw. Oh, sad. Hindi ka saka diya. Dili lagi. Mura siya Ato cave. kang tanawa ka. Mura siya Tanawa cave ka mga position to. diri. Mura siya nay sa kanan dito brother. Mura nay cave dito ba sa babaw. Sa Atarin, asa ba siya musaka ko diya? Akong hinauna ay kanang sa right side pero basig mas light. Wala lagi, try na ako diri, wala. Hindi ka mo diya. I-try ka rin. Patay nila. Matay siya na. Pusis namin na eh. Di kaya. Patay ka rin. Patay lagi siya. Patay siya. Jod, diha kakita ka ng babaw Jod. Kanang murag nay cave. Diha mo plano mo saka? Oh. Gidaw. Sige daw. Barog raman ata ka diha kilid. Barog siya ng laba. Laba gid. Oh, mukat ka siya ng bato kanang bato sa upper Pwede left siya mo niya. candy dra. Dira niya gamiton ng candy. Di naman wait, naman din siya extra energy. Kaya nasa left, Kaya sa left. Nice ka Jod. Kalmay. Pero ang puntahan na unsa na ato. Pero siya cave mo no. Pero Wala. ay di makakat ka siya diri oh. Atbang. Nya mo kindi siya sa ano? Mitalabi. Di, kanang yung babaw, mismong babaw niya, candy siya. Saka kita ng mismong babaw niya. Oh, magani. Ano yun eh? Oh, kana Jod. Kindi ka diha. Dra. Saka juga like straight kita. Ditso nya. Sugod diri. Kana babaw din mo. Oh, kana kuwasa ka. Ni bangag sa babaw. Kita Diha. ka bangag sa babaw, liig babaw. Upper left. Oh, diha. Mukot ka diha pina Spider-Man. Oh. Paspasi lang Jod kay limited na. Di makaya. Sige, sludge lang. Gi! Gi, sludge pa. Gi. Sige pa Jod. Sige pa. Nice to one Jod. Okay, pahuway. Wait kung paway ba kay. Okay pa na. Oh. Red, lain na lang mo mission Red. Atuan na lang tong lagi sa ubos. Basig ko ang China to. Tutong lagi sa ubos ba? Kani. Abot lang. Oh, di walang din makakapa si Jude. Unless si Jude makuha group. This one ka. Hit.
Ay palabi, ay palabi. Ay paglihok, ay paglihok. Okay, nice. Wala something sa... Pagkaon. The Last Supper. Kasi narin! Pagkaon. The Last Supper. Dejud. Bye. Mali kita na agian. Chain dito bay. Sa babaw ni mo jud, pwede man na nakakapatong ana diraw kaso mapaso lang ka. Naragit sa babaw nimo. Oh, kana. Ari ka agi sa left nimo gamay. Nya mapatong ka dito. Left gamay oh. Oh, sa left gamay. Oh, dra mo straight ka na dra babaw. Nya makapatong naman ka na dra babaw. Gi. Oh, wala. Balik. Pasok siya diraw. Wala ba? Ni couch. Uy! Nang may usag higda na diri brother. Natulog naman eh. Oh, gidaman giliyok-liyok pang kamot. Oh, lalo. Gidaman. Gidaman. Yati. Gidaman man brother giliyok. Oh, lalo. Yawa, tuloy na mo gilupan. Nakulangan tag resources no. Yang na. Ang chain jud bay, diharan jud last part yung chain draw. Diri gani no. Boy, pit na boy, nakita na akong babaw. Nisura po sa trail, boy. Sa left side dyan. Okay, straight na lang jud. Slow ka siya tungod sa burn, oy. Sludge. Di goodbye. Wala na siya energy. Para sa kilid. Ano? Mura pagka-straight. Hindi ko kapan yan. Hindi tanig ko nagdiri tanig niya magamit ang candy ba? Gigamit mo mo choice. Gani. Si Media! Oh. Sayang na. Bitis na ko eh. Salam ni, umot yun eh. Next na. Sayang. Yung akong game. Yung pa ako. Body was never found, bro.